Cebu Technological University Danao Campus, gipahigayon ang pagpanghatag og livelihood sa agri-fishery sa mga mananagat ug mag-uuma ubos sa Food Always in the Home or FAITH program sa Cebu Provincial Government. Ang nakadawat sa agri-fishery nga livelihood ang mga mag-uuma ug mangingisda gikan sa 18 ka lungsod ug dakbayan sa lalawigan sa Cebu. Mga lungsod sa Borbon, Sugod, Carmen, Catmon, Compostela, Liloan, Cordova, Consolacion, Tuburan, Asturias, Tabuelan, San Remigio, Midilien, Daan Bantayan ug Tabugon. Ingon man mga syudad sa Mandaue, Bugo ug Danao. Karon ni ami dinhi nagpasalamat migdako nga naay gipanghatag nga mga seedling or unsa mga page nga para sa among kuan, among kaumahan, among kahayupan. Nagpasalamat migdako pila man maka ayo ang among agri dito sa bukid. Kay mag-uuma ra man jud ni ingumang among mga kahayupan. Pasalamat kay dako tong governor sa iyang kaayo ang gihatag sa mga farmers. Dako among kalipay nga si Ma'am Pam nibisita sa mua sa ining agri project, agriculture, food always in the home. So nindot ni siya nga programa alang sa tanang farmers og mao ni siguro usa sa mga sugod nga ang kalambuan nato nga sa kayuan sa tanan. So daghang nga salamat. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo naglantaw sa administrasyon ni Governor Pambari 4, naglantaw sa paglambo sa sektor sa agrikultura ug pangisdaan aron mopalambo ang panginabuhian sa mga mag-uuma ug mananagat. Then I believe na ang agriculture yun is one way to ease out poverty. No, ang atong FAITH program, food always in the home. Nanukad diri sa Danao City, ako si Liani Almonia sa bagong liderato manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.